Nanay mo miga day ka nang libak daw ka na ko day. Isang nakabog na taday bi. Action. Oh, day ako dili ba sa mga abi. Ulan taday bi nga mo libak-libak na taday. At bang ako bi. Okay, go. Ayun. Okay, go. Hoy, ato tani sa barangay. Okay, go. Hoy, pag-anda na mo, kailan si kapitan. Okay, go. Nga naman ang sa manang awaya. Siya oy, gisig ganoon na bugno. Eh kasi day nga nung ganoon ta makapugno day. Go. Siya ay ito gaano niya miga na ko. Libak ka na ako. Hoy, nganong gaway-away man mo sa may problema ana. Go. Ako mamay kakabaw ko na. Go. Nganong kabaw man kaday unsay hinungdan na nila gaaway na sila. Miga mong gud mi ani niya nya tas nang libak siya niya. Aman kapitan, amo din siya gi. O kapitan, Nya pag human na to. mata go. O kapitan, pag human na to kay ni among na sila giari. Buog ko. Human na to kapitan. Ay, go. O kapitan, nakita naman sila gabog no. Nya amo din si gawang na to ako. Anya, pag ari na ni amo din giari. Go. Go. Gamay ka man din ng problema ha. Maong di mo mastorya sa noon. Go. Kinsa may gaw nauna ninyo? Go. Siya. Go. Sorry na niya, unsa ko naingon nimo. Rin dasad ka nang kalit ra ko bugno nimo. Go. Pag face na lang mo kay gamay na lang kay nang gubot. Go. Go.